Unsay buot pasabot kung ang tawo usa ka konsagrado? Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang atong tema karong adlaw mao ang mahitungod sa consecrated life o ang kinabuhi nga gihalad diha sa atong Ginoo o kinabuhi nga gikonsagrar diha sa atong Ginoo. Ang consecration mao ang paglahi o paglain sa usa ka butang o usa ka tawo alang lamang kaniya, alang lamang sa atong Ginoo. Sama diha sa mga butang sa simbahan, kung makakita ta sa pari no inigsugod sa misa, muhalok jud siya sa altar. Kay nga no, kanang altara gikonsagrar alang sa kasaulugan diha sa misa. Kanang mga chalice, pananglit o ang mga sacred linens, no? Kanang mga butang nga dili mahimo nga gamiton sa laing mga pananglit. Ang chalice dili pwedeng butangan og Sprite og Coke aron mainom. O ang mga sacred linens dili mahimo nga panrapo sa mga hugaw nga mga lingkuranan sa kapilya, kay kanang mga butanga alang lamang gayud sa gamit sa misa. Mauusab ang tao nga gikonsagrar diha ni Kristo by virtue of the profession of vows. Ang usa ka consecrated person giangkon niya ang mga vows o gitawag nga evangelical councils. Kung sa Bisaya pa, ebanghelikanhong tambag. Kining tulo mao ang vow of poverty, vow of chastity, ug vow of obedience. Pinaagi niining tulo ka mga vows, ang usa ka tawo nga nagprofess niining vows mahimong usa ka consecrated person. Kung sa ato pa sa mga pari, they have the ordination, pero sa usa ka consecrated person mao na ang 3 evangelical councils, the profession of vows. Unahon nato kaning vow of poverty. Ang usa ka consecrated person muangkon siya sa vow of poverty, mo profess siya sa vow of poverty aron mosunod kay Kristo. Si Kristo nga pobre, si Kristo nga poor, Christ who is poor. Sa ato pa ang vow of poverty, makaingon tang ang religious or ang consecrated person depends everything on God. He or she is dependent on God, dependent on the providence of God. Mauna nga ang usa ka consecrated person mabuhi nga simple, kay ang tanan gisalig niya sa Ginoo. Sama sa atong Ginoo, ang atong Ginoo ang Hesukristo gisalig niya ang tanan sa iyang amahan. Ang ikaduha nga vow sa usa ka consecrated person mao ang vow of chastity o ang kaulay o kaputli. Nga ang kinabuhi sa usa ka consecrated person gihalad diha sa atong Ginoo. Nga ang tanan, ang akong huna-huna, ang akong mga buhat, ang tanan nako alang lang gayud sa Ginoo. Alang sa katayganan sa Ginoo, alang sa akong gugma diha kaniya. Ang ikatulo ka vow mao ang vow of obedience o mao ni siya ang gitawag nga masinugtanon o pagkamatinumanon diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Ug kani siya, this is manifested through the will of our superiors. Mauna ang matag religious community adunay gitawag nga superior, kay siya man ang the manifestation, the will of the superior is the manifestation of the will of God. Mga igsuon ko, ang consecrated lives usa ni siya nga the flowering of our baptismal consecration. Kay kitang tanan magikonsagrar, pinaagi sa bunyag. Apan ang consecrated life, it is the flowering of our baptismal consecration. Sa ato pang mas lawom pagayud nga paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Ug kini nga
nga estado sa kinabuhi, lain-lain na ay madre, na ay pari, na ay brothers, lain-lain pod ang kulay, lain-lain ang misyon, apan kitang tanan gigasahan alang sa pagmisyon nato sa simbahan. Tanan nga atong apostolado, mas sa ospital man, sa catechesis or sa diha sa mga pinireso, tanan natong gibuhat dili alang sa atong kaugalingon, kundi alang sa misyon sa simbahan, alang sa atong Ginoo, alang sa atong mga kaigsuonan.